Hi guys, maazong gabi ini yung tanan. Di ako dari sa Valencia, ila Amy. Ngari ko dari gahapon. Salamat sa Ginoo kay nakapacheck up na ko sa ang neurodoktor. Ganahan ko dari sa buhon magpacheck up sa ang neurodoktor kay kuan jud ko kanang may ate 100 ba? Mga naman si Doktor Makapas. Kani imong nabatian. Nasa ibatang nga marag bugnaw. Kani nabatian nimo. Ja, sure na pod na sa ibatang nga nang marag hait. Kani ana hait na nakabati kag hait. Dadare, kabati ka. Ja matapod nga na. Tanaw si Ubo, pila imo nakita na si Pasiga nga na. Pila imo nakita. Darapod nga na. Pila imo nakita dari nga na, pila imo nakita nga nasiga. Kaya ug di na ka maka klaro na nagtubag, mao na nay na kay diferensya sa utok. Nga naman ng mga neurodoktor. Mao nang kuan ka kuri-kuriun. Ug gani pod, ang siko. Karang nas di murag nga na idek-dek. Siko dari duha, dari pastuhod. Nga na. Lahi ra dito sa neuro sa Manila. Kay way buhaton sa gamay. Di galing ig mata bulikaton nga na. Taraw no yung mata na hilo na ba oron sa. Wa. Musuwat sa sita. Ja. Bayad na kag 2,000 mo na. Mao na muli ko rin buhol kay ara jud kong doktora Makapas magpa-check up sa kuan. Ang epilepsy kay si Zaman din nag-atima na sugod pares 2016. Kanlig ang baktan nagkuha mo dito siya karang nay frozen shoulder kay katong dito kus Manila. Kay katong dala ko giabot lagi dyan ni bitis ang likod. Yung kong doktora nga sakit magang kuandok abaga nga na. Sa igiinan ko niya nga di ko no kusig giinom og garang silikusib kana mga pain reliever. Kay makadagat ko na skid nang ingana kay daghan pa ko giinom nga tambaw. Isa kong tagaan og resita para dala sang abaga. Maaja pud kay ibentaha agang pamati. Pero des na agang Lunes aha ni si sang gipakuan. Gipa hilam sa chirotherapy. Pero dara pos abaga. Kaya konsulta mo ko sa ahang doktor sa Philippine Heart Center. Di mo kuno pwede og kanang full body jud nga hiluton nga na kaya daghan man ay pamaagi ng chirotherapy na ipagbutang sa likod nga mga baton sa murag tugnay magkuwag imong likod ba murag nay murag mapuwa-puwa. Daghan ay pamaagi ng chirotherapy. Pero katong isang gibuhat ko anra isang gipaluto agang liig kaduha. Zarar pa sang abaga gipaluto. Pero ingan si Zana pa kuno session to. Mukuha na si Zana mo message ug kanus kay daghan pa si mga pasyente. Lami sa pamati og ipabiti. Di ba siya sakit? Ug makasuway mo og chiropractor therapy, ganahan mo kay lami sa pamati. Siguro og whole body lami jud. Atong uha kadara naman abaga. Kay nananghid ko sa ang doktora inga man siya nga di kuno pwede og kanang full body. Kanag inom ko og warfarin basin sa kunog masulabian basig ang lawas mapadsak-padsakan. Inga sa doktora Emily mao nga alam ko kunog pa whole body. Kay abaga ra karirang nay na piang mo jud ni. Giingnan ko sa nagterapi na nga imo man gipangga. Kay diha ra man is July katong dito kus Manila anza. Pagkadto ba sa Manila wa koy buhat didto. Agang buhat taon ra tug nga na anjawa ni naliklihok. Mura ninggamay agang pikas kamot. Kani ba nig ahamang masukod nga na nga ninggamay jud. Nagpikas di man nga na baga man. Sagdari gamay. Ingan sa doktora Makapas natural ra jud kuno nga mugamay kay wa na giliklihok. Karon ahan ako nang iliklihok na pero di pa dingog iporsa. Makarasag sa kasako nga na di kanang mga ginagbaragod nga liklihok maglaba nga na magkuskus na ng CR nga na maoray pang buhaton di pa nang magsulawi pag ara sa og bugat kuan ko na pud lagi mapursa mao ni sisang tambala agi resita ni Doktora Makapas kuan siya pastom ketoprofen ni gabrihan nimo kuan karang nay lami sa pamati inig bagdad sa imong lawas na nga na ni siya na nga gid sud
Mahalis sa tag 300 kapin. Unsa gamay ra imong ibutang. Na jail man siya na jail. Na jail. Na gamay ra. Gamay ra ibutang sa imong abaga. Hala, gamay ra man din ni sud. Gamay ra man din pinisud kay naning piyok naman. Parang siguro dari kay may sakit. Sorry. Apat na kain. Ligo ko dagat. Simpo na ko ligo. Lamis pamati. Pero di pagkara ni makapalit nga ligo ka resita na ning hala ni piyok na. So, pila din. 300 kape ni. 300 kape ni. Wala makasakit. Nawawag mo sakit ang mga bukto na rin sakit man. Pero ha na nang ihinay-hinay si taas nga na. Ano? Pila. Maadyo na lagi ni. Ingat mo pa si doktor makapas nga. Kani ko nung frozen shoulder. Kung ano na siya, maulian lagi dya. Di na mo kuno pagsun. Kasuhay na po kung ingani sa una dahil sang pikas kamot. Dahil na mas tuo. Ag tuo, wasi dyan ng gamay kay mo may pirmi gamitin. Dya kare, di man na magamit. Ingan siya nga di kuno kumag kay kuan ra, kanang nay maulian ra. Karong kaya nabintahan na galing ni kay mga sakasaka na gamay. Kasi naagi, arang gahiad sining ang gani. Arang di na, bintahan na. Nabintahan na katunggi massage. Di na si Zagahi. Nja, mga na. Bintahan na. Uli na po kung alis siya, ugma sa hapon. Mato pa mo kung dagat, ugma, basin deg hunasan, mangita kong bat. Sana mo ni tambal nga pinaka-istrikto. Hala, daghan lagi. 80 dari ka buok. 80 ka buok. Zakari, 100. Kaya gang inamdan ni kay kuan man, 3 times a day. Sa una ra unta day ko naulian. Kaya di haramong kuswa pa'y COVID, giinan kong doktora makapas nga. Atang tas-anang imong dosage, kay sige pa man kag-atake. Unsa kay wa mo kumo tuo, ingon ko adto lang dok kay mahadlok ko, unsa mabuang ko. Kuan man kanang ay di ko makalimot sa giingon sa partner ni Ate Flor de Lisa sa una nga nurse. Isa man giingnan si Aliana. Ipaundang ng pinobarbital ni Aliana kay mabuang din ng bataa. Ingon si kanang kuya din katong nay partner ni Ate Flor de Lisa sa unang panahon sa wa pa may vlog. Di mawa sa nga nahuna. Ngayon siya nga usobraan na kunog dosage. Mabuang kunog tao. Ganin ko, hala, basig mabuang nga zapog ko. Zaniyan kong doktora. Basig mabuang ko, dok. Nihiman siya nga karang kuwan. Di ko na mabuang basta naakay sakit nga gitambawan. Makabuang ra kuno ning pinobarbital og imong imnon. Unsa wa kay gibati nga sakit, wa kay epilepsy, wa kay ibang mga sakit diha nga nas bubuang kuno ka. Mao to nga ning okay na ko nga isang gidugangan des niagi. Diha sa July gidugangan ni doktora makapas og dosage isa na gihimong 3 times a day. Kani nga man ko nga tukara mang gihapon ko dok. Karabuhan jud na naaji atake. Unja. Ingon siya nga atang dugangan dosage. Himo na tang 3 times a day. Pag ingin sa dugangan, dugay ko katingog. Ingon mo ko, sige dok, sige. Hanggang na ginoo na may bahala kay aduhon lang ni ginoo ingon ko. Kaya hanggang kasing-kasing nahaman na operasyon, epilepsy na pod, mabintahan na. Zabaw tuwa na ko giatake. Buwan sa July, taman December, wa na jud. Kay katong des lagi bisag nag-inom ko, babalang ko ragahang pangutok og kalit, ngana maghinagtok ra ko. Zabag tima-tima agba-aba, kita man nas ini. Kaya naman yung mga videos sa cellphone nga nang matukarang ko. Malayan ako galit yung mabut-but, gitukarang ko. Ipatol ko, nga nanza. Nigaman, pangutanong ko nila. Huwag ko kahibawas sa iyang giistorya. Nga na nang may epilepsy.
Pero kung di ko makainom og tambal, grabe. Kay way sign. Dito sura kong katumba. Bintaha ra man tong nakainom kog tambal kay makabati man ko nga naana padung na mautaki. Mulay nagang kuto-kuto nga di masabot. Sa mara kog malipong. Ngana. Kadaghan ako gi kuan gi sanang gibatang sa uti kanang may butang mga wire. EG. Kadaghan ako gi EG sa Tagbilaran katulo. Unsa didto sa Manila. Sa URM kaduha. Santa Mesa Hospital unsa dito po De Los Santos Hospital gikuan po ko didto. MRI, EEG. Sa Pilipinas Center kadaghan na. Lagi sila makitaan. Na makitaan bas ang ugat nga na damage sa ang ugat sa uo pero naras gawas. Mo na makaangin nga magkuan ko mag-seizure. Bao maning sa una. Ag hinangdan sa dani kay dito ko sa Manila nagpakuan sa una, nagpa-check up. Then transfer ako sa Bohol. Nga nagdoktor dito kay kuan man dito kanang nay kuan sa doktora ba gikan sa Slang Nasod dito sa nag-eskwela. Kato ko ning nadisgrasya ko. Kato lang nagtrabaho ko sa ang igagaw. Nagbantay kong GD nansa si GD ning gamay pa kaadyo. Si GD natong panahon na ang gida sa center kag hilantan. Sa pag-uli na mas pay, abre na ko sa gate, ang ikadgot si Jidin. Naman din nagtrabaho sa kuan, third floor. Nahug bitaw ng ilang hagdanan nga stainless. Darin na igo nga na. Mga si Jidin kaya ang na balhin na respikas ng kamot. Ag si Jidin dito gamatoy. Murag duwan, barang nga nang na. Ugwa pa to na maingana na, maoy ba, impas. Mahugan man, balik. Ari. Nah, patay. Preso po ko. Ang doktor, sige, balik-balik. Ingan siya nga. Nga na, mao dyan hinangdan. Kaya siya, doktor dyan, kaya siya man dyan istadihan ba? Ag katong resulta sa MRI, dyan kitanaw. Nawa, dyan. Ukara kuno kay way kuas ang sud sa utok. Naras gawas, agatang kay naman dyan ni kurenti. More na diferensya, ag kurenti sa u. Yes, gawarsa. Gawas. Pero sige naman. Kay saang grasya maghapon eh. Salamat gihapon ko sa Ginoo nga nako epilepsy kay uwa po ko na ngani para hubog ko karon. Mao ta guys ang update ko ninyo. Nakabayat ako sa tambaw. Salamat sa Ginoo kay daygi resita si Doktora Makapas na kuan. Ning udson naghang paminaw, murag nawa nagsakit, nawa na. Lampo ang ko ganihan ko taga kani paglakaw dunahan nin ko Ginoo. Tagayan ta kog naantay makita nga pamaagi nga mawa ning sakit sang buktong kay di dalim dugay nakaadto di aranit July. Daw na ko abuton. Ay, di ka abot. Pero saglaman kay maulian ra karugasan na hala mga exercise. Diyan maoro to kay mga tuog na midari. Si Amy nagbitayan nagsimud. Kaya nagsaba ko dari. Nagasapot na. Paliasan na ko dari. Ayawang tayo, kamon din mo tayo. Aso. Ayawang. Malipay na ko basta nanakoy tambal. Magpalit kog tambal, bahala ko ano ko yung sobras malipay na ko. Kaya rong di ko tukaran. Pero gahad sa pangado sa Ginoo, kanang di na ko magpa-check up sa ospital. Kay okay na, ano ko sakit. Ana. Lami man din way sakit, bahala pobre. Basta kay way sakit, di ba te? Ate gali pa na sige bati ra isang kuan. Isang baba. Pero natural ra siguro. Kini nga mga sakit, natural ra ni nga napatas kalibutan. Sakto ra po ni nga gihatag sa Ginoo nato. Kaya aron kita lagi makahinulsol. Kanang pa uban nga way sakit, o kita na mga bahandi o sakit, di man na makahana Ginoo nang nga uban. Kanang uban nga okay tanan ba, may daghang kwarta, way problemas pamudyo nga na.
Na iba ni nga na jadi makahuna na og Ginoo. Magsigirag suri bagdoy nga nakawala gay problema. Di pwede nga og mora pa ihinulsul og sakit. Kada adlaw gyud maghinulsul kay kada adlaw kuno ta makasa. Imno. Kada gabi mga pasaylo sa di pa matug kay rong kaugma inig. Siba ko magana kung say pagbuhat sa Ginoo. Ang kapangadto na kagpasaylo arang lamian nag imong espiritu tos arang lamian nag atang espiritu tos langit. Wala talaga ito'y batiin nga mga kasakit. Kani mga kasakit karong nas kalibutan ng atang gisagubang okay ra ni kay naa pa man tas kalibutan. Di ba to? Maoro to guys, magkita-kita na pataugma. Uwi na ko sa family house. Ano ulit ako sa Aliana pag gahapon. Kag gimingaw na pong nanay, nindog na nanay, nindog na isa. Ako hapit ko balik sa Manila. Maoro to guys, ugma po, magkita-kita ta adto sa dagat. Maglakaw-lakaw ko dito. Exercise.